Tungod sa nasinating baha o grabing kahugaw sa kasapaan sa Dakbayan sa Talisay City Mayor-elect Samsam Gulyas mimando nga matagbuan ang pagpanglimpyo sa kasapaan sa maong Dakbayan. Gawa sa pagpanglimpyo sa kasapaan, gawag usab ang mga barangay opisyal nga edukasyon sa ilang mga katagi barangay. Hinuon abagan sa mga kawani sa mga nasudnong ahensya ang mga kawani sa City Hall sa paglimpyo sa kasapaan. Si Chona Carion sa report. Garbage. Sa paglingkod ni Talisay City Mayor-elect Samsam Gulyas, ang unya niyang hatagan og pagtagad maong soliran sa pagbaha ug ang basura sa Dakbayan. Niadto lang miaging simana ato sa pagbundak sa kusog nga uwan na sinati ang grabing pagbaha sa barangay Bulacau nga miabot na gyud sa hawak ang tubig. Gumikan kini sa depekto sa drainage ug napuno usab kini sa basura, ilabi na mga plastic. Tungod ini himuon ang matagbuan ang pagpanglimpyo sa kasapaan nga gihimo ng labayanan og basura sa mga residente. Ang Bulacau River nagsubay sa mga barangay sa Kandulawan, Bulacau ug San Roque. Giauhag ang mga opisyal sa barangay nga dili lang sa pagpanglimpyo sa kasapaan kundi edukahon ang mga mulupyo nga dili magpatakag labay sa ilang basura. Ning recommend siya nga nganong quarterly man, why not make it monthly to murabitog to show our social responsibility. Gawas sa mga kawani sa Talisay City Hall, mutabang sab ang mga government agency sa pagpanglimpyo. Tinguha sa Dakbayan, pinaagi sa Department of Environment and Natural Resources nga luwason ang Bulacau River. Lakip sa gimando ni Gulyas maong pagpanglimpyo sa coastal area sa Dakbayan matag 3 ka buwan. Sa coastal, mag quarterly na lang taog clean up. Tungod kay nagtuo man siya nga kung mag-monthly clean up ta sa atong river, minus na og mga garbage nga moabot dito sa coastal. Kay most of the garbage nga maabot dito sa coastal is kana man nanggikan sa sapa nga maanod ngadto sa baybayon. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.